Good afternoon mga kabangas, mayong hapon. So today is Sunday. So naay mga ubay-ubay diri nga prutas, so ato ning mukbangon karon. Ano? Natay lansunis oh. Dili kay tanto tamis pero madadaan na. Naisaging kantong tamis kayo. Of course now, santol. Dagko itong santol mga kabangas oh. Santol. Ano po do? Mukbangon na karon. So ato ning tirahon ron, palabyugan tani karon mga kabangas. Hoy! It's me. Bira, fire. All right. TNT na. Ano ba yun? Sharon. Yan mo kay Instagram niya. Ali. Hindi pag-hi sa vlog ba? Hi. Oh my gosh. Dili kay sa tamis mga kabangas pero madadara. Bago pa ni garbage daw karon pa. Nito akong gipalitan. Wala na tinidor. Balik mo ani? Mana to live? Pinakakulbahina mo. On what? Ano mga hamot kayo mga kabangas santol oh. Hindi. Santol oh. Hello. Paghay. Oh. Ini mo ko. Ani. Ato ng hukman. Pag-vlog na. Wow. Santol mga kawas, santol. Bitaw, marang. Santol. Santol. Ay, naman eh. Bisik ka man kayo da? Busy. O kaong. Binagan man and first ako. Ani. Suka na eh. Ay, ito lang liswa. Dilaw? Pasaport. Dua lang. Di kaya ba? Ano? Alam mo din mo. Marang Amanda. Hindi ko nalang. This is Miss Carl's room, and you are right next to Ano gagawin mo?
Why don't you Asa man di odds? Duha. You're welcome. Okay. Ano? Just finish his time. The empty vessel that makes the most noise. Pero ilabay yung dahil. I mean, I think that she has a hidden agenda. Oh, you mean there's a shrimp behind the wall? A shrimp or a crab? Well, I'm not sure, but I just have a thought. That's enough. You don't need to worry. She's at the Chili, wari. I'll tell you. Something that Maliligo akong nakaulap si Kaya. Ato lang. Wala na ako nakakita na ano. No, wag yun. Wala. Silipin na. Baka masyado si ate ba? Oo, tabi. Ma, ate. Ano mo yung samot kung nasa ref ba? Bugnaw. Ano ka? Nakakaya. Hmm? Nakakaya. Di na nakakaon. Asa? Ano ba? Ayun na. Ah, wala. Wala. Hala. Baby. Oo! Duro na, dat na. Angela, napa Angela? Allah. Yan mo, be. Ay, be. Dan na nakalindo. Window. Mga aso. Cheers. Alam. Wala na ko nakaitan ni Papa. Eat. Tayo. Kapapalit na nun ay. Oo. Tira. Asa na sila gatubo pa? Sa, man. Mar sila butong. Dako na. Dili braso to kay gamay. Hindi. Pati ni dili. Nasa si Sharon mga kabangas, oh. Pagkaisit sa blang. Wow, sweet. Sukas tinidor. Power ngayon. Mara. Ngunit ang Papa magdagway. Ano? Magpaunggoy si Papa. Tapos nakikip pa.
Wala tutbog-tutbog. Pwede mo sa ato ba? No? Tapos sila sumara. Ganun. Sabot lang yun, ang atiguang ka na. Big na kabe. Ako rin ang gusto. Pit na. Moment sa din nato sa kanan ni Konto kay 5 years naman din po na da. Dong! Yung marang na ko. Yung, Da. Marang dong. ano? Nusunis. Saging. Pinit na rin ako. Burkit! Yung bok. Pero kaya sa burkit ko. Burkit! Ito! Bek sin po man daw. Dong, ano? Live lugar ka sa kwan. Wala, record lang. Oh, Edit lang niya. Ay, marang oh. abi na ako nag vlog ka diha. Wala, delay siya live. Record lang, edit lang na yun ba? Dili kay tamis pa kaya ang kwan. Nagsunis kay mo pa'y pag-harvest dong ba katong ipalitan karon pa daw ni. Ilaw-ilaw pa. Pero makaon na. Kamu gagapay ka diha. Dada lunaw. Nanay galing niya dito dong. Kapay durian dengan kaya pero anak ko durian kay wala ko kata. Mahal ang durian. 50 man kilo. Parang oh, Isog sa nang durian kay kay blood. huh? Kay blood tong presyo. 50 kilo. Paisa oh. Mao ni resulta mga kabangan so man kaon no nagkabuhagyo. Oh. Tapos sa kasantol oh. Saging mga tandog oh. Mani tsura man kaon. Oh. Kabuhagyo bi. Oh, now. Oh. Dagko ungo kay ni mga kabangan, dako ani ba? Bining santulan ni, ding dako ah. Sum na kay ko. So, tiwas taan niyo niya mga kabangas. Alright. So, happy Sunday everyone. Babu. Babu.